naman lang ni bay, dako kay kung kulang yun sa akong arawan ba. Karon pag yun na timingan nga, wa ko jud kwarta, wa ko trabaho. Ako naman lang ni pagbayad oy nga. Hapit og ako Judith yun. Pareha karon, wa pa jud koy nakuan kwarta. Kang mangitaan, asa ko mangitag kwarta ani. Astilanan. Nung sa kadya ulit, sa di problema nimo mo magyaw-yaw man kadya. Sos, kadungog magkaon sa akong yaw-yaw diri ah. Ya karon wa ka kadungog sa akong problema. Hindi, manggod. Wa man gud ako naklarog dungog kabalo kang nagsilpon ko. Ay, magkasipon-silpon ra nya way gunaw-unaw nga problema. Istoryahi gani ko kung sa problema nimo no. Kay gamay ra ba kay na safety ana. Kadugayan maghikog ra ba? Gamay na din kulang ni kay dako kay ko problema ron. Asa mo gid na problema din mo lid? Dako kay problema gud kay ang kuha na sige nagbalik-balik sa balay sig paningil. Sige paningil, unsa man din na utang? Kung gilow na ko kwarta. Na, problema di kayo na. Gay no, 30,000 biya kayo. Na wala pa di kay trabaho. Mo gani no, mo ka problemahan ako. Asam ka mo wala kwarta karon. Gani no basig ikaw basig nakada. Ay, ko pa nga baguro kapalit og cellphone oh. Ay 413. Na, saon man ni. O di kay kapahilam si mo. Ano lang, Sig na isulod mo dikas. Ano lang ka? ay di kay laundry pero pwede imo ang pangalan para ikaw ra gyapon tingnon. Lan? Oh, di ka slot. Dikas lo nimo. Pila ba yung offer day? Nay 80 mil nga offer diri ah. Dami na sobra ra kay na, dako ra kay na. Mo kanino, man lang makabayad kasi mo 30 na mo kay 50 sobra. Sakto bitaw no. Na siguro. Ano na ito? Kabayad ba ka sa 80? Nga naglisod pa man gani ka sa 30 gani. Kalimot ni ko, mali ko trabaho di ay. Ano na lang kay og diri ta mangutang dako kay ko na kana man gid ang dapat ihatag niya. Di man ta ka-reduce ana. Ano na lang pangulam na lang dito sa Mayong pamagi. kay Parimila. Parinila. O basig na di Nga kwarta. ato kwarta to ba? Basta na dito'y kwarta. Ito na lang pangulam. Sa kuyugin lang siguro ko. Uyugan ta ka. Oh, sabay ko ba? Pwede na po. Am di siya ron. Basta na dito sa ilaha. Sinaguro to dito. Tara, tara. Sabihin lang ko to. Dagha na jud ko napalit nga motor. Dagko kay ko ani og ginansya. Kini napalit na ko og 15. Siyempre baligyan ako na og 30. O nga pod. Nya kini palit na ko ni 25. Baligyan na ko 45. Ginansya na ko kayo. Kanto palit ako 30. Ibaligyan ako na 40. Wala patulog disbela na. Kwarta-kwarta jud ko ani. Nga ni mga negosyante kayo. Mels. Ha? Man. Nami hangyo Mels ba? Kabalod bro, kabalod ako ng hangyo nimo. Upalit pag motor. Dili miloy. Bising na kay extra nga cash dia ba? Mo kinahanglan niya? Ay cash raman day pastila ninyo oy. Wa ko'y labot ninyo kay wa mo naghatag sa kwarta. Grabe po ni Mels eh. Pangyo gusto di abi. Kanang ikaw bitaw nakaluwag-luwag sa mua. Mo gani mills. Kanay mo mga blessing mills. I-share po na sa uban para mo daghan pa na ba? Mao ba? Asa mo katong nagkamangkos kalisod. Asa mo? Naa sa balay. Mao na ron. Pero ako, nama ko yung gamayng kaloy, di man ko tantong sa basal bays, bitaw. Pila man day hilamo nimo? Uy, alam mo. Sino pila dayo lamon nimo? 20 mil. 20 mil raman di ay. Usa! Dakua ba na oy? Matay 5 mil pag ako makaya. Uy, pahit sa siguro na lidoy. Kulang raman ako eh. Saon ta man nga more may makaya niya. Ilas big wala kay mahulam be. Unsa man? Gamay ra kay 5 mil no. Ingani na lang. Di na lang ta kapahulmon. Mils, okay na lang Mils. Bahala 5 mil lang Mils. Sige, 5 mil. Pero na isa ka kondisyon. Sa litrang T. Sa man ang klaseng kondisyon na Mills? Sa litrang T. O gani, makalibog yun. Ang sabi ng tiday Mils. Ingani mo ng litrang T oh. Awa. Sa litrang T. Tilain ninyo akong lubot. Binuang dapat tila pa noy. Tila, lubot nga. Wala oy, bahok er tayo oy. Ayaw po sila tilaan mo lubot eh. Paano na lang ng 5 mil diretso? Sige na Mils. Ate, grabe tayo mo rin mabog na unsay. Dama ko kamay kaluoy ko do. Daraw. Duwa ta na yun. Itabang koy. Ay sana eh. Mils, salamat kay Mils. Unsay salamat. Kanus ani mo na bayaran. Pero nang makatrabaho na akong pagkumangko. Oh, bayaran na niya. Pangutan na si Jikoy. Asa na magtrabaho yung pagkumangkon day? Eskwelahan. Pilahan? Asa sa teacher siya dito o unsa? Nag-eskwela pa, grade 1. Sa mga ambina. Pabuang Ka mo. hawa na. Okay no? Ano sa mamaya grade 1 pa? Manyan lang, nakipaabuton. Taka, pataka Wala makakatay na tanan dito. Wala makagtala. Bago na makatrabaho wala. Tido na ta. Unsa man Unsa imong naman ulam? taong ka oy?
Mangulang mo kwarta grade 1 pa man dayang pagmangkon eh. Kay nagpangutan na ko ba? Ako nalipay laman eh. Ha? Otro, sagka waka trabaho, hawa na! Samok ka mas Ay, ako na. Hawa na, waka trabaho. Surang-surang na dyan, dindot kaya akong adlaw.